Good evening. How are you, dear viewers, friends, family online? So, I hope you are well. Ako sa gihapon na pasalamat kay gayunan nga gihatag sa Dios kanato nga sa diin kita makatuon sa iyahang balaang pulong. It is a privilege nga twice a week, Saturday and Sunday, kita makatuon sa balaang pulong sa Ginoo. So tonight, we will continue part 2 of our study which we have discussed last week regarding the dream of King Nebuchadnezzar nga nasulat sa Daniel 2. Okay, but before that, mga kaigalaan, kaigsuunan, magampo kita aron ato ang pangayoon ang tabang sa Dios sa iyang balaang espiritu aron kita makasabot sa iyahang mga pulong. Let us pray. Father God in heaven, we praise you and worship you and in spirit and in truth. Thank you, Lord, for loving us. Bless us tonight. Bless our viewers. If they are sick, O Lord, tabangi sila, ikapa ilang panglawas, aron sila maulian, maayos ilang ginabatsyag, kung doon naman sila financial difficulty, tabangi sila Ginoo sa mga means, kay ikaw man ang owner, ang provider. Salamat Amahan, ikaw magagamit, ninimong programa sa pagdasig sa imong mga katawhan nga nahimong hopeless o helpless tungod sa ilang mga sitwasyon. Hinaot nga ikaw magahatag kanilang kahayag nga langit nun, makahimo sila mga desisyon o yon sa imong kabubuton. Salamat Amahan, ikaw magapasaylo ka namo, magadawat ka namo, ang imong panalangin magapakamaayo ni imong programa nga daghan pa mga katawhan makabati sa imong pulong. In Jesus' name, Amen. Mga kaigsuunan, sa ako nang giingon kaninyo, ato ang padayunon ang pagtuon sa balaang pulong sa Dios nga nasulat diya sa Daniel 2. Usa kini ka prophecy mga kaigsuunan, kahigalaan, no? So, ato ang na-discuss last week nga ang damgo, no? Usa ka damgo nga gihatag ato sa hari kay King Nebuchadnezzar nga mao ang hari sa Babylonia ni atong panahona. Nagdamgo siya, pero nalimtan niya. Kunya, gipatawag ang iyang mga magicians, mga mag-alamon niya, nga mga counselors, para wala yun sulti kaniya sa iyang damgo, iyang nalimtan o sa kahulugan ini. Mao nga, naabot ito si Daniel after nga nag-ampo siya, na ngayon pakitabang sa Dios, kauban niyang friends, si Shadrach, Meshach, o Abednego, si Azariah, Meshach, o Azariah, o Hananiah, tulo, uban kay Daniel, upat sila. Kay, doon na may nasugo ang hari nga pamatsyon ang tanan nga mga manggialamon sa Babylonia, kundili sila katubag sa iyahang pangutan na may tungod siyang damo. So now, after sa pag-ampo ni Daniel, kauban sa iyahang tulo kay gala, niadto na siya sa hari. And this is the interpretation of the dream. Kaya ang mga damgo, mga kaigsuunan, atong nabalaan, ang ulo, bulawan, ang iyang dugan o iyang braso, pilak or silver. Ang iyang dapi-dapi or iyang hawakan, mao ang bronze. Sunod, ang iyang batiis, mao ang puthaw. No? So, ang iyang dapi-dapi o iyang paano, mao to siya ang bronze niya. Dayon, ang iyang batiis, puthaw. O ang tiil, na diin na ang napulo ka, atudlo, ang mix nga, miry clay and iron. Sa ato pa, nakita dito nga ang tiil, dunay halo-halo nga bulkuan kanang putaw o yutang pulunon. So, sa dito na si Daniel, tubangan sa hari, ato mabasa, sa Daniel 2:36-37, niingon diri sa New International Version, niingon diri mga kaigsuunan, mga kaigalaan, nga, this was the dream, no? Mauna ni ron ang gisulti ni Daniel nga to sa hari. And now we will interpret it to the king. Your majesty, you are the king of kings. The God of heaven has given you dominion and power and might and glory. So niyon si Daniel, mahal nga hari, no mo ni mo ang damgo, ug kini mo oy kahulugan. Ikaw ang hari nga labaw sa tanan, ikaw ang hari sa mga hari. Kay during that time, dako kaayo ang territories niya na sakop ni Nebuchadnezzar. No? In history, Babylon has its great splendor during its time, mga kaigsunan, from India up to
Europe, no? So sa Macedonia, no? So part pa sa Europe. So the God of heaven has given you, siya ang Diyos sa langit, naghatag nimo ni ining kagahom. O ikaw ay napuno sa gahom, sa kusog, o sa himaya. Munig ingon ni Daniel. In your hands he has placed all mankind, and the beasts of the field, and the birds in the sky, wherever they live, he has made you ruler over them all. You are that head of gold. Daniel 2:38 siya. Mahal nga hari, ang Diyos naghatag nimo kagahom nga ikaw magdumala, no, sa tanang mga katawan o sa mga kayupan diya sa kapatagan, bisan pa ang mga kalanggaman diya sa kalangitan. Bisan diin nagpuyo ang mga katawan, ikaw ang gihimo sa Dios nga pangulo, kay nga no, ikaw ang maong ulo nga bulawan. Mo na giingon ni Daniel. So, after you, another kingdom will arise inferior to yours. Next, a third kingdom, one of bronze will rule over the whole earth. Daniel 2:39. Ingon si Daniel, ang ulo bulawan, ikaw na, imo nang gingharian nga Babylonia. Pero dunay mosunod kanimo nga mas minus-minus nga klase sa gingharian. No? Doon niya, after sa maong gingharian mo sunod nimo, aduna pag another nga klase sa gingharian nga mauni ang bronze nga mao'y modubala sa tibuok kalibutan. Mauna ang naka-record, mao batod pa ni Daniel. Okay? So, then nipadayon pa gyud siya. Finally, there will be a fourth kingdom, strong as iron. For iron breaks and smashes everything. And as iron breaks things to pieces, so it will crush and break all others. Daniel 2:40. Yan ingon si Daniel, after nimo, dunay sunod nga minus, dunay katulong nga may bronze, duna na po'y sunod nga mao ang puthaw. O kaning puthaw, makadugmok ni siya sa mga butang. O iyang dugmokon ngadto sa pinugayod. O kini magaguba sa tanan nga mga butang or ubang mga butang. Okay? So, unya, just as you saw that the feet and toes were partly of baked clay and partly of iron, so this will be a divided kingdom, yet it will have some of the strength of iron in it, even as you saw iron mixed with clay. Daniel 2:41. Ingon siya, ang katong sunod na naa sa may batiis, nakita nimo kaning tiil o iyang mga tudlo, nga kanin siya bahin sa yutan kulunon o puthaw. So kaning gingarian nga niya sa may tiil dapita, kani siya divided sa ato pa, dili sila magkahiusa. Yet, ingon siya, apan, dunay bahin ni Ana nga mo'y mga gingarian nga malig-on o kini siya sinagunan sa puthaw o sa yutang kulunon. So meaning to say, ang gingarian nga naa sa tiil, nga naa ang mga tudlo, nga pulo ka buok, nagrepresentar usab kini gingharian, mga kaigsuonan. Ang ubang gingarian, ligon, ang uban, dili. Kay ngano, mauman ang gigon nga yutang kulunon. As the toes were partly iron and partly clay, so this kingdom will be partly strong and partly brittle. So niyon siya, nakita nimo, nga ang bahin ni putaw o ang may yutang kulunon, so ang maong gingharian, ang uban ligon o ang uban dali rama pukan. And just as you saw the iron mixed with baked clay, so the people will be a mixture and will not remain united any more than iron mixes with clay. Daniel 2:42-43. Ingon siya, sama sa imong nakita nga ang putaw nakagulan siya og yutang kulunon, so ang mga katawan ni anang maong gingharian magsagol usab sila mix, no? Dili sila magkahiusa. Sama nga ang putaw ug ang yutang kulunon, dili usab sila magkasagol. Padayon pa ni Daniel sa Daniel 2:44-45 mga kaigsuonan, in time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed, nor will it be left to another people. It will crush all those kingdoms and bring them to an end, but it will itself endure forever. This is the meaning of the vision of the rock cut out of a mountain, but not by human hands.
a rock that broke the iron, the bronze, the clay, the silver, and the gold to pieces. The great God has shown the king what will take place in the future. The dream is true and its interpretation is trustworthy. So matod pa ni Daniel, niin na ang mga panahon na ang mga hari, no, sa kalibutan gikan kay Haring Nabucodonosor na Nebuchadnezzar nga mao ang nagrepresent sa bulawan, dunay mosunod niya nga usa ka gingharian nga mas minos, dunay na po nga mao to ang silver, dunay na po mosunod nga mao ang bronze, dunay na po mosunod nga mao ang puthaw nga modugmok sa uban nga butang o ang katapusan dito sa tiil. Unya sa danggo na nakita ni Nabucodonosor o ni Daniel, katong maong istatwa o larawan, naigo sa tiil, no? Naigo sa tiil. Gikas usa ka bato nga gamay nga wala gikaptan og tawo, nihapak dito sa tiil og ang maong larawan o istatwa nga nadamguan ni Daniel o ni Nabucodonosor, napulpog, natumba. Okay, pagkatumba, na pino-pino, unya lupad sa hangin, nawala. Pero katumba to, nga ning hapak dito sa maong istatwa, ning gikas gamay ning dako nga ning dako, o kani nag-represent sa unsa, sa usa ka gingharian nga iya sa Dios. Kay ngano, ang tanang mga gingharian diri sa kalibutan, gikan sa Babylonia, paingon sa 10 kingdoms, no? Nga nagrepresentar sa tiil, kani sila mga hanaw, mga kaigsuunan. Unya, ang magpabilin, mao ang gingharian sa Dios. So, gikan sa Babylonia, mao ang gold, hangtod sa tiil, mga kaigsuunan. Apan, ang gingharian nga tukurot sa Dios, dinhi sa kalibutan, mao ang magpabilin, hangtod sa walay kahangturan. Okay. So, mao na siya ang eternal kingdom nga itukuron sa Dios unya after nga moabot si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. So mao kana og ningon si Daniel kani matuod og kasaligan. Okay? So, what are 4 elements of the statue and what kingdom it represents? How close we are at the end times, no? So, ang pangutana, unsay upat ka elemento nga makita dito sa estatwa? Ug unsa man tong mga gingharian katong bulawan, of course, kay Nabucodonosor or ang Babylonia. How about the others? Katong silver, brass, iron, o ang mix nga iron o miry clay. Nga ang pangutana nga sunod, unsa nakita kaduol sa katapusan sa kalibutan nga gisulat sa Daniel 2. Okay. Kaning head o ulo, nag-ingon ta nga mao ni ang Babylon nga milungtad sa kalibutan 612 to 538 BC. Okay? So, the God of heaven had given the king power, strength, and glory over the whole earth. Babylon was saturated with glory and great in splendor. So, ang Babylonia, nilungtad siya pila ka tuig from 612 to 538 BC. Okay? So, ang Diyos mismo mo ay naghatag o gahom ni atong maong gingharian. Napuno siya sa kagahom, sa kalig-on, o himaya, no, og ni gisakop niya ang kalibutan ni atong panahon na. Sunod, katong breast and arms of silver nga nakita, nagrepresentar katong nga kaigsunan Medo-Persian Empire nga milungtad sa kalibutan from 538 to 333 BC. Meaning, pagkapulpog, pagka-conquered sa Babylon, ningpuli dayon ang Medo-Persians. And that is related to our history. So, ang prophecy, yung gisulat niya sa Daniel, wala pa natabo, gisulat na gadaan sa Ginoo sa mga propeta, o ipakita nga to sa Dios, o kani gayon nagtabo sa tong kalibutan. Kay ngano, ang mga Medo-Persians, maoy nagpulpog, nagconquer sa Babylon. So, ningpuli sila, right after 538 up to 333 BC. The two arms represent the two sides, the Medes and the Persians. Kay kung usa ning sulong ni atong panahon sa mga Babylonians, dili gid sila kadaog. Mao nga joint forces ang mga Medo-Persians ug ilahang napildi ang unsa ang Babylon. So, ang belly and thighs of bronze. So nakita dito, mao kini ang nagrepresent sa gingharian sa Greece, which lasted from 333 to 168 BC. History ni mga kaigsunan. Okay? So, under the leadership of Alexander the Great,
During his lifetime, his soldiers were dressed in bronze and brass helmets, breastplates, shields, and swords. So, gumawa sila gitawag, nakita dito nga, naanin sa bronze, ang sa may dapi-dapi, mga kaigsuunan, no? Nya, kanin siya nag-represent sa Greece, naanin sa atong literature, no? Napunin sa atong history, o gisgutan sa Biblia, before natabo, gisulat na through the prophecy nga as Daniel. So, atong tanawa ang history, 333 to 168, maog yun ni ang naitabo sa istorya sa kalibutan. Then, after atong kay Alexander the Great, namatay to siya, iyang gingharian na sana na bahin-bahin sa iyahang strongest general. So nakuanto sa iyahang upat ka mga generals. Then after atong mga kaigsuunan, sa 168 BC to 476 AD, 168 BC, basic common era na before Christ, up to 476 AD, after Anno Domini, no? After the death of Christ, ni came into power ang Rome. Mo na siya ang legs of iron. Ang batiis nga dito nakita sa damgo, batiis nga puthaw. So this kingdom was as strong as iron, with the power to crush and shatter everything and everyone on its path. The iron legions of Rome were legendary and known for their ability to crush all resistance with an iron heel. So kung ang Greece, nagasulob silang mga bronze, nga mga helmet, mga breastplate, shields, o swords, ang kaning Rome, gikan sa 168 BC to 476 AD, ang ilang ng gigamit nga mga armas was made of iron. Unya, kani sila kay iron ang nag-represent, and the iron legions of Rome, kani sila legendary. Ano? Kay ilang ipangpulpog ang tanan nilang mga kontra. So, katong Babylon, under sa Greece, ang Greece nakuha niya ang mga bahagi sa Babylon. So, pag abot sa mga Grecians, nakuha po nila ang wealth dito sa mga Medo-Persians. Unya, pag abot sa mga Romans, napildi nila ang katong mga generals ni Alexander the Great. So, nakuha usab sa Rome ang bahandi gikan sa gold, gikan sa Babylon, gikan sa Medo-Persians, ngadto sa Greece. So, nahimong dato kaayo ang Roma, mga kaigsuunan. Then, nakita dito, feet and toes of iron and clay. Kani nag-represent a future kingdom comprised of a confederation of 10 nations under the rule of the Antichrist. So, kanili ay 10 kingdoms, mga kaigsuunan, na nakita sa maong damgo, nagrepresentar kani siya sa umaabot nga gingharian. Na magkay-usa kini pulo ka mga gingharian, aron ilahang dominaron ang tibuok kalibutan o kini panguluhan kuno sa Antichrist, ang usa ka gahom nga bato kay Jesus Christ. Okay? So, iyo pag diri sa Daniel 2:38, in your hands he hath placed all mankind, in siya giina niya sa iyo hari na Bucodonosor. Sa imong kamot, mga mahal nga hari, gibutang sa Dios ang tanang pangagamhanan. You are that head of whom. Okay? So, now, kanitataan nga mga gingharian, mapulpog siya as shown to Daniel in the dream. Destroying rock. This is the representative of the kingdom of Christ. So, katong Babylon, wala na. Persia, wala na. Ang Greece, wala na. Ang legs of iron, there was a time nga sila na topple down usab, naluya, moto ning gawa sa Europe ang mga, sa medieval times, ang mga feudal lords, mga kaigsuunan. Unya, then, ni-exist, no, ang usa grupo, no, sa mga naso dito sa Europa, nagkayusa sila, unya, kani girepresentahan sa tiil, nga nahimo sa putaw o sa yutang kulunon. So, from AD 476, kay katong Rome, natapol down man to siya, the splendor that was Rome, napuan man to siya, natapol down, kay sa mga 10 kingdoms, yan yung sulong nila, mga Ostrogoths, si Rolis,
the Bandas, and so on and so forth. Unya, after atong AD 476, ning amat-amat na pod og kagahom ang Rome until sa atong present times, mga kaigsuunan. Okay? So, unsa man ang nahitabo dayon mga kaigsuunan ining mga gingharian, sa diha nga nabatian kini sa hari, no? Ang maong nga prophecy, si Daniel, si Hari Nabucodonosor, naghimo siya istatwa nga puro gold, kaya abi niya mulungtan. But then, wala mulungtan mga kaigsuunan. Kaya maulag ito, nga sa dihang nagunsa sila, happy-happy sila. Sa panahon na ni, wala na si Nabucodonosor, napatay na, no? Gisimba to na istatwa nga puro gold. Pero, ang Diyos nagsulti, di gito mulungtan. So, namatay si Hari Nabucodonosor, nang puli ang iyang apong si Belshazzar, unya usa ka gabi ni ana, ang maong pagkalango ni Haring Belshazzar, nag-inom-inom sila gamit ang mga blaang butang nga gikan sa templo sa Jerusalem. Naabot ang usa ka kamot, no? Usa ka kamot nagsulat sa bungbong. Unya dito sa bungbong naay gisulat dito, mini tekel parsin. Okay? So, pertikurugan ni Belshazzar kay dunay kamot nga kadugo unya gasulat dito, no? Nga murag kalayo. Nya gisulat to mini tekel parsin. O sa may buti pasabot tatos panahon na ni kuan ni Hari ni Belshazzar, kay wala na si Hari Nabucodonosor. So, niingon diri, ang nag-interpret gihapon ni atong maong sinulat sa bungbong, sa kamot nga gadugo, okay, nga gakalayo, si Daniel gihapon kay buhi pa atos Daniel pa atong panahon na. Niya gisultian niya kinakurod kang hari. So, iyang interpret siya, kung sa may kaulugan na, niingon dito, mao ni kaulugan mahal nga rin. Ato na mabasa sa Daniel 5:25 until 28. Ningon dito, mini, ambot ipasabot, God has numbered the days of your reign and brought it to an end. So, gisultian nga sa Belshazzar nga, mao'y napuli ni Nabucodonosor, nga ang imong gingharian, ang Diyos, nagatag na ni ani o mga inadlaw, unya, matapos na imong gingharian. Tikil, you have been weighed on the scales and found one thing. Sa tikil, ambot ipasabot kay, kanin siya nga sinulat, siguro Hebrew, kay Hebrew man to si Daniel, in siya, igibutang ka simbangan, unya, nakaplagan ka nga, nakulangan. Ang Peres, ingon siya, your kingdom is divided and given to the Medes and Persians. So, ang imong gingharian, no, na bahin-bahin o ihatag sa mga Medo o sa mga Persiano. Kani mga kaigsuunan, kay galaan, friends online, kani natuman gayod kani. Ang gabi una, nga gibasa kato ni Daniel. Iya pang suluban unta si Daniel og kanang nindot nga sinina ni butang pa siya gold nga mga kulintas unsa pa nga dayan-dayan. Gisulong na sila sa mga Medo-Persians tungod sa kalapasan ni Haring Belshazzar nga ang butang balaan iyahang panamas-tamasan mga kaigsuunan. Okay? So, mao ni ang gingharian sa kalibutan gikan sa Babylonia hangtod dito sa 10 kingdoms or 10 nations sa Europe nga naghiusa until our panahon, time mga kaigsuunan. Karon, ang maong gingharian dinhi sa kalibutan unsay prophecy kani sila mga pulpog nga tanan mga kaigsuunan, no? Mapulpog kini. So, walay mulungtad sa maong gingharian diri sa kalibutan. Okay? So, ang head, unsa to? Bulawan, Babylonia. Sunod, silver, mao ni Medo-Persia. Ingon diri, that very night sa akong gingon, napatay si Belshazzar, unya ang mga Medes mooy ning hari nga gipanguluhan ni Darius, no? Nga mao ang hari sa mga Medo o mga Persiano sa edad nga 62. Mabasa na to na sa Daniel 5:30-31. Okay? And then, sa ikatulong na tuig sa paghari na pod, una to, kinsa ganito, si Darius. Yan, namatay si Darius, ng puli si Cyrus. Unya, pagpuli ni Cyrus, mga kaigsuunan, ang record nag-ingon, in the 3rd year of Cyrus, king of Persia, a revelation was given to Daniel, who was called Belteshazzar. Lain ito si Haring Belshazzar. Lain po ni si Daniel gitawag og Belteshazzar.
its message was true and it concerned a great war. The understanding of the message came to him in a vision. So sa ikatulong tuig nga nagalit si Haring Cyrus, doon na sa damgo nga gipakita ang Dios ngadto kay Daniel. Mabasa nato sa Daniel 10:1. Okay. Now, but while all this was going on, I was not in Jerusalem, for in the 32nd year of Artaxerxes, king of Babylon, I had returned to the king. Sometime later, I asked his permission, Nehemiah 13:6. So, mauni siya ang panahon na ni Artaxerxes sa panahon ng Medo-Persia, nga naabot si Nehemiah, na po niya mga kaigsuunan. Unya, so, niingon siya, nangutana siya dito ni Kuan, ni Nehemiah. Yan siya nga. So he said, why do you know why I have come to you? Soon I will return to fight against the prince of Persia. And when I go, the prince of Greece will come. But first, I will tell you what is written in the book of truth. No? Okay? So no one supports me against them except Michael, your prince. Daniel 10:20-21. So, give farther pag yun niyo, no? Ingon siya, ingon Daniel, ano mo dahil abot ko nimo? Siya, ang Greece na ni ang ikuanan, siya moabot ako kanimo, o ako makigubat kanimo. Gitag na nagadaan, mapukan ang tanang mga gingharian, gikan sa Babylonia. Na? So the shaggy goat is the king of Greece, and the large horn between its eyes is the first king. So, gawas ni atong istatwa mga kaigsuunan, doon na pa'y nagkalain-lain nga hayop magipakita ang Dios ngadto kay Daniel na atong panahon ng mga kaigsuunan. Nga ang mga hayop ayan nakita sa iyang pananawon, nagrepresentar usab sa nagkalain-lain nga mga gingharian, mga kaigsuunan. So diri ato makita nga ang Greece girepresentahan usab sa shaggy nga goat or kanang balhibuon nga kanding, no? Unya kaning mao nga balhibuon nga kanding nagrepresent sa Greece o kabaluta nga ang Greece mga kaigsuunan sa panahon nga namatay si Alexander the Great ay ang gingharian na unsa na bahin-bahin sa upat ka mga generals niya. So, wala sila nagkayusa, no? Kundi nagbahin-bahin sila. Kaya nga no, gisulat na nga daan nga the kingdoms that will emerge from this nation will not have the same power. So, na-weaken ang maong maong gingharian. So, Alexander's death, yung dire, while still processing the grief of Hephaestion's death, Alexander returned to Babylon in 323 BCE with plans for expanding his empire, but he would never realize that. Mo yan gusto sa una. Agikan sa India, doon sa Europa, iyan sa kupon at di mo kalibutan. Pero, wala ni matuman mga kaigsuunan. Kaya nga no, at the age of 32, he died, suffering 10 days of high fever. O sa ato patikaroon siguro, gi-COVID siya, no? So, theories concerning his cause of death have ranged from poisoning to malaria to meningitis to bacterial infection from drinking contaminated water. So, namatay siya mga kaigsunan. Si Nabucodonosor, Babylonia, namatay. Si Belshazzar, namatay. Sa Medo-Persians, namatay usab si Darius, si Cyrus, si Artaxerxes. Dinipuli ang Greece under Alexander. Unya, dayon ang iyahang upat ka mga generals. Kini upat niya ka mga generals, mga kaigsunan, muna si Cassander, si Ptolemy, si Antigonus, o si Seleucus. Okay? So muna iyahang mga successors, mga kaigsunan. Unya, kay na-weaken sila, wala gyud sila napadayon. Maotong ani abot ang upat ka mga, ang sunod niya itong upat ka, nagbahin-bahin nga gingharian, mao ang Rome. Nga moabot hangtod sa atong kapanahonan. Unfortunately, mga kaigsuunan, kani nga Rome, nga ato ang hisgutan, kay medyo taas, ato kining ipadayon. Sa ugma, Domingo sa gabi, karon na late na gamay tawon kay may activities ang church. So ugma mo start itag 6:30 up to 7 o'clock. So, mga ilang may dispensa mga kaigsuunan nga usay maleta because of circumstances beyond our control. Pero ugma, maninga kamuta kapag ka 6:30 mo start ta atong padayonon ang part 3 nining maong pagtuon nato sa libro sa Daniel 2 about Rome and the 10 kingdoms nga moabot hangtod sa atong kapanahonan. By the way, kung doon natin pangutana, mahitungod sa atong topic,
Maka-text mo sa 0916-324-5307. So mga kaigsuonan, salamat sa panahon ni inyong gihatag, nga unta inyo ning pamatian, inyong i-share nga to usab sa uban. Aron dili lang ikaw, ako igsuon, akong higala, among viewers ang makabati sa mensahe nga gikan sa balang kasulatan, kundi usab inyo kini i-share ngadto sa inyong minamahal sa kinabuhi. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Amahan nga balaan, salamat sa gayon nga imong gihatag kanamo sa pagtuon sa imong mga pulong na isulat sa Daniel kapitulo 2. Hinaot Ginoo nga tagaan mo kami kaikag sa pagpamati pag-usab sa imong mga pulong ugma o sa umaabot pa nga mga Sabado ug Domingo. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay tandoks kasing-kasing o huna sa imong mga viewers, labi na atong giuhaw sa imong kamatuoran. Tawangi kami pagsabot na kining tanan nga nasulat sa kasulatan, imong gihatag aron paghatag sa imong mga saan, sa imong warning, sa imong madali na lang nga pagbalik. Salamat sa pagtubag, pasayloa kami sa among mga sala, ug salamat sa imong bendisyon, panalangin ni ining maong programa. In Jesus' name, Amen. Bye mga kaigsuonan. Bye. Salamat sa ato ang mga viewers, labi na sa ato ang avid supporter, no? Naghatag ka nato financial support bisan kanunay apan naa jud kanunay nagapadala siya si Sister Linlinde Tabamo. Okay? Hinaot Sister Linlinde og ay imong pamilya pagkamayon sa Ginoo samtang kamo nagasuportan ni ining maong buhat. So kamo usab nga naa nagalantaw, if you have the heart to help, pwede gid kaayo mga kaigsunan to improve us no sa ato ang online ministry. Nya naatay iglesia nga matukod ug naatay matipon nga fans ato kining itabang mga kaigsunan no. Kay ang iglesia sa San Carlos City nagplano og kanang maghimog lain nga simbahan gambalay alang sa mga katawan sa Dios na ining dapita sa San Carlos. Okay? So, hinaot nga dili ka mo magkataka, pagtabang sa tumbulatong pagpamati, pag-share usab ngadto sa uban. God bless. See you again tomorrow evening. Bye.